after sa Bible study, pauli na tawag gamlan. Yan, yapit ko diri sa bahay. Mo ni ang patag sa bahay sa nawa, oh. Balikan nindot ang view. Na, tanawa mga kadalisi. Nindot kayo ang kabuhatan sa Ginoo. So man sa Bible study, sa Yoramig Bible study, so uli na may para dito na may maniutos balay. Unong tianing nindot kayo view. Dire oh. Mahala ni mga ito. Tungkol sa kainit, basta kay natuman na to ang tahas nga ipadto sa Ginoo. Mga tao nga nagulat sa pulong sa Ginoo para makakaon nilang kalang. Salamat kay sa kigayunan. Kung nindot kayo ang panahon igatag sa Ginoo. Isang init pero okay lang. Basta kay naragyod giya. Salamat sa Ginoo sa iyang kusog ihatag. Salamat sa suporta kada GC.